Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Kinahanglan ko makisulti sa alalay ni Chloe. Tuod, Jeric, may mo ma-invite ka? Ha? Gimingaw, nagay ko sa tusuryanan sa una. Oh, Rexy, naunsa man ka? May naman ko, pumakumaunsa. Yan na di ay, mahadlo ka nga maabot kang Chloe nga ito para sulti ka. Gusto na. Nagpaabot ako si Chloe sa bahay. Dili mahimo nga magdugay sa Samantha. Wow, nagtipon mo ba yung bayana? Siya ang nagatiman ni Chloe. O siya ang assistant ni Chloe. Mao nga kinahanglan magkita sila kanunay. So, doon na espiya si Chloe din eh. Okay, distansya lang ko. Excuse me. Ay, kalimting yung nakita. Huwag yung lumapit. May rason di ay si Miss Chloe nga magtulga ni mo. Bahay na ng Miss Trixie. Okay. Aron mahiluna na ang imong nauna. Huwag di ka magpalabi sa iyong pagduda. Sultihan ka. Nga una na kong uyab si Trixie. Ano sa? Dali na. Kinang makapaulin ka. Huwag taong maginay mong bakba sa iyong nakita. Kini ang ibutang sa minuto. Dili na may uyab si Trixie. Kung sa ayaw tagda ang liyo. Kung ayaw yun di ipaabot kang tuwi. Dali na. May mapagkasagdan lang ko ni mo, mami. Naghula-hula na po sa mga kahintay, Chloe. Hindi ka amay na ba, hubo? Pasagdi lang ko. Nanginday! Nanday eh! Day! Oh, day. Miss! Nang sabali eh? Sabali? Miss! Nga na kong partner. Miss, na si Idol Doc. Dok, Doc Rudy? tabagira na bayhana. Kaya nagpatuyan na lang si isang gibati da. Chloe, dili ba kayo nimo naminom ka? Lumino ni Idol Doc. May kong pastingog. Tinagdede! Ha? Ito ka na kayo mga nahubog si Chloe. Nak, may daan na ako na sa noon. Ay, nga doon lang ito ako man tang madam. Katabang raman tang kuninyo din oy. Sugoon naman ko. Kunya, musugot naman ko kung sugoon ko. Kaya sa di katabang na sa inyo. Diba, Dok? Diba, Dok? Nol. Pero hibaw ka gis, dili ba kayo niya naminom? Sabi niya, Dok. Kabalo ko, Dok, ay. Kay Pungkol pa na siya. Ay! Ano rin, madam? Siya ko sa... Nagkabati mo, mami? Brody, pungkol ko. Uwa na ko inungdan, dili ba? Ikaw ba, Inday? Nagdalag doon ang kabda o ta? Ano ako ba? Pabada. Ay, Dok, Dok, ay, tukmod ko, Dok, oh. Ay, ko, tukmod. Sumod ko kalipong, madam, oy. Saan man ka? Sige, Ninday. Paway. Ala. Niki, anak ko, Dok. Lakaw rin. Dok, ay. Sige, sige. Sige, una, Dok, may para kang kinsan ng buwak. Hmm? Para kang kinsan ng flowers ba? Ay, nakukauwa ko para ako, na. Ano sa tagni lagi? Usa? Hala. In love kang si Manta. Napakasakit. Kuya Eko. Lakaw rin, Ninday. Paway na. Goal ka, Dok? Ako rin bahala ni Chloe. Ganong hilong man kay ka, Samantha? Ha? Wa man sab ko na una ang isulti ni mo, sir. Imani lang gid nga akong gipahimangno nimo. Dili mahimong mahibaw si Chloe sa tanang lakaw na to sa opisina. Labi na gid ang bahin ka Trixie.
Ingon ana gid mong mga lalaki, no? Mga pagkagnaw. Usa? Ingon ana mo mga lalaki. Kung mapulaan na mo. Kung mutaas na ang panahon sa relasyon, mukiat na mo. Mangita na mong laing lingaw, laing challenge, laing lami. Og baliwa na lang ninyo ang bation sa inyong mga partner. Kay nagsaligman mo, nga kung mangayo mo pasaylo, ang mga buang nga babae nga sama na mo, dali ra ninyong mailad. Samantha, Gusto mo nga pasayloon mo kanunay. Pero, may nang maibaw mo, no? Nga sa unang pa lang ninyong pagpakasa, gisakitan nami. O kung masakpan mo, muluhod mo arong pasayloon mo. Kuwang na lang, muhapa mo sa yuta o muhilak sa pagpangayo o pasaylo. O niya kami ito mga tanga nga babae, muhatag lang sabdayon o pasaylo. Kay lagi, nabuang sa among pagigugma ninyo. Pero, diligid mo mutagam, tungod kay kamong mga lalaki, mga maluibon gud mo. babae gid ay hinungdan sa inyong away sa muyap. Tungod kay pulos mo mga buang nga mga lalaki. Uy, ayo itanan ha. Dili tanang lalaki maluibon. Ngano ikaw, sa imong gibuhat karon, wa ka magluib kang Miss Chloe? Wa ko hunahuna nga nagluib ko kang Chloe. Tungod kay wa mi relasyon si Texie. Kung tinuod na wa mo'y relasyon, muli ka kung mo kisiyan nimo. Oh, Nagtuo ka nga nindot mong tan-awon sa inyong gibuhat. Wa mo'y respeto nako. kahugaw ba niyo mo gunahuna oy? Nga naman, dili ba dahil hugaw ang ako nakita? May babae bagod nga mo kiss sa lalaki kung wa pa mo'y relasyon? Wa lagi mi relasyon. Ingon ana lang gini si Texie og tinagdan ako. Kung wa man mo'y relasyon, ayaw pakitag liho nga magduda ang uban nga duna. Oh, nga nung ipahiyaman ka. Dili gyud ka mahadlok na ako no? Anong mahadlok man ko? Ikaw ang angay mahadlok na ko. Kay bisan unsa nga bati, mahimo na kong isulti kang Chloe. Nagselos ko. Manirason nga miinom ko. Chloe, dili mahimo nga magpadaog ka kung usa may nakasulo na. Usahay, bisan unsa na ang mabot sa tukutok. Kung naata sa problema. Labi na kung depression. Huwag ka lang imong silos. Huwag na isukaran. Kung ikaw pa niya sa akong dapit, Rudy, dili ka magselos. Nga mag-uban na sa trabahoan ang manag-uyab sa una. Chloe, Muna akong problema. Tungod kay kauban na karon ni Jericho si Trixie. Ang una niyang uyab. huwag ganong natabo masaplan. Abot lang. Masige sabutan ako nila. Kasi plano na gyud na nilang daan. Gusto na, Chloe. No. Sagdik ko. Bilag mo buto ang utok ug dugan kung dili na ako masulti ang niya sa una-una. Pero dili na makaayo ni po. Wa na'y makaayon ako, Rudy. Wala ko maiba kung makahimo pa ba ko sa pagkatawa sa maabot ng panahon. Ganong kalit man imong gipahunong ang auto. Kinahanglang magkasabot ta sa di patang maabot sa bahay. O sa may sabutan na to. Wa man tingali. Giuna-huna na nako nga agawon ta ka. Pero, sorry na lang sad kung dili ko makakonsente sa akong makita nimo. Ninyong duha ni Trixie. Samantha, kung di ka gusto nga masakitan si Chloe, tako man ang baba mo. Way problema nako. Kay doon ako'y konsensya. Ang una-una maong ubang tao nga makasulti ni Chloe. Naon sa man ang agtang mo? Nga naman, Nagdugo ang iyong mga agtang. Naparo ka? sa nini mo. Sa nini mo. Sa man nato ini ron. Dili. Kadagang dugo nga miaga si mo agtang. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to